So what's up mga kapalpak no? Adiya atong manghod sa atong vlog no. Gwapa kayo, sexy, agoy. Agoy guba-guba pang naon ni Buy Palpak. Agoy katawa po si Inday Chinchin. Okay. O gibira po niya si Coralis alias Bostoy TV. Okay, magawas ako mga guys. Mga kapalpak. Oh, asa ka kuan ni ay ngita siguro ni tagay ug di minginha siguro ni nasan agoy. Boy. Oh, nana. Kani akong amigo tanawan ng pirwan kuno siya nga na priso. Oh. Ang yang wan ato gigbuhok puro iyang bungot ng taas agoy. Paita. Oh, siya kuno dako kung kay sig lawas. Patay-pantay na gid mo hakay. Agoy. Ha. Oh, sige gipik-pik niya nga baga. Oh, okay. So, nindot king palibot no. Oh, makita na to ang mga uban na to mga kauban, mga kapalpak. Okay, mulakaw sa ko. Aras ko dari gusto si bungoto ni Agib. Kasi ako rin ulon si Herberto Cando ug ang iyang asawa no. Sus mga siksi kayo. Oh. Nah, unsa ka nang giyaw-yaw niya ay. Agoy. Oh, sige do. Panikamot do. Panikamot. Oh. Sige, pik-pik sa abaga. Oh, okay oh. Ako dagan di sa pagkakonsihal karong umaabot eleksyon. Oh. Okay. Suportaran na to ha. Oh, ningyaw-yaw pa yun. Agoy. Oh, sugdan na nato no ang pirmerong duwa mga kapalpak. Agoy so siya. Oh, guwapo kuno siya. Ya kining duwa arba mga kapalpak kuno kay balon lusot sa uog sa bugan. Agoy sus manimaho kining bugan mga kapalpak. Agoy sus garaw. Okay. Oh, okay. Oh, guwapo kuno siya. Baro po siya. Guwapo kuno siya. Agoy. So siya ring anaon si Rola. So urang duwag pakyaw. Sus gara amo nga guwapa no ang sponsor ani. Oh, sus dira akong lovely wife. Agoy kagwapas mong lovely wife. Uy, kani. Oh, sugdan ki. Lusot-lusot yun. Kana, agoy. Agoy, sus kapaspas mga laki. Agoy. Pagkapalpak. Sus, nakabuhi pa yung balon. Inahak. Sinampak. Sus, ampay mga babae. Pwede pa mga abdika. Oh, sus. Oh, kana. Sige, lusot. Agoy. Kana. Sus, lipaya sa upo. Nahak. Okay ni, sige. Ikaduhang duwa ni mga kapalpak no. Ang balon, sipitan sa ilok. Kung sa bugan, agoy, manimaho yun eh. Agoy, patay. Doh, kagangkaang na. Agoy, kana. Patay, kumbati. Sus, kaabtik ng mga bayhana. Oh, sige. Oh, pas na kabugan. Sige, birada. Pas na kabugan sa ilok. Agoy, ang sunod na ha. Ang asawa ng Buy Palpak. Sipitik tarong rin, sipitik tarong. Kana. Oh, so, ang ikas ako asawa patay. Kangkaang magbayo, mura magidakan. Agoy, sus, kana, okay kontra. Kana, sus, ambak-ambak mo sa murang lagi ikong. Sus, diyanor. So, wala daw, kana, agoy. Biradahi. Agoy, sus, patay. Wala, gidagan man. Agoy, ay sus, nakabuhi ang balon. Agoy, pagkaluoy, pili na to sa kumuna sa balon. Agoy, sus, di payas mga babae maudyo na kadaog. Agoy. Oh, sus, babay-babay pa siya mo sa ganahan. Okay, akan eh. Mo ni siya ang ikatulong duwa mga kapalpak. Ha? Istro, ipasod. Kana. Umamayog. Agoy, kana. Giluka. Sige. Ala, sige. Pira, kana. Sus, nangatuwad na. Patay, upo, pati yung lipaw eh. Pati lipayan niya. Sus. Oh, ready. Kana. Bira dahi. Isa, tarungon sana ko kung buhok. Ha? Lingi gamay po. Agoy. Dugay, nagsugdan po eh. Sige, kip. Kasayawon na ba kayo na si Buy Palpak oh. Kana gituyok mo dahil. Kana. Sige, dahil tarungan yung dahil ha. Kana. Birada yun. Agoy ka na. Isud. Jaman. Kana. Agoy. Sus, di pa niya. Kalipay. Sus. Okay. Okay. Sus. Siyawin yung gamay. Siyawi. Sus, grabe mo nagkiya yun. Sus. Mga naidansir sa kulon. Sige. Ito yun na ang istro ha. Isud yun. Kana isud yun. Sus, higa mga matang Buy Palpak. Kana. Sige. Sus, nanasin tagak, nanasin out. Kini, kinsa dyan makadaog ka nila, no? Sus, kaputi, bas buko-buko. Kane. Si panuhutan na buko-buko, ha? Patay. Oh, sige. Tuyok ka na. Tuyok, day. Tuyok yun, mayo, day. Kana. Yaha, tarunga jog. Ipasod ang istro. Kana, sayo. Kana. Ako, sus, patay, ilog sila. Siya juga orang ketuduh-tuduh. Dia daog. Oh, sige. Oh, kamu nandun na pilin. Kana.
Si Boy Bunguton ug Boy Palpak ha. Okay kayo. Okay. Siyawi, ang nabili nan ha. Asawa ni Boy Palpak ug asawang Kando o kining babae nga kinsa ni. Okay. Sus, kana. Sayawi ba yo Boy Palpak? Ayaw pag pinalpak po diha kana. Patay sudoy. Sudyod. Kana. Out na ka noy, out na ka. Ayaw dia, ayaw sige. Hawa na, hawa. Hawa kay ako na nabibilin niya. Sus, ayaw ka pa taon dayo. Sus, di ka do naman di ka pa nang di mao. Ha, patay ka si Piting maayo dul. Kana. Ayaw maayo sus. Gano gi. Tuyoki di ba yung kalaso? Grabe Boy Palpak niyo doon. Sus, grabe. Hindi siya nang Boy Palpak, grabe. Ang sam na siya, mura magkipatol. Sige Boy ka na Boy Palpak. Grabe kita pangan si duha. Ay, kubuok. Sus, kaya ka na ni Mudul. Grabe yung lagi. Ay, okay, distansya. Kay mag-abot niya mo, mag-abot. Kana. Sus, si Kando san mura sa mighubog. Ay, kasi sayom ni si Kando mura mighubog. Grabe na, patay gitumba. Giyakan pa yun. Agoy, patay. Sus, wagoy. Patay ka gilok. Agoy, gilok ka yun. Sus, kani. Ika, upat siguro ni. Kani, tomato dance. Sa Bisaya pa. Kamatis dance. Agoy. Kana. So, grabe ismail nila. Sus, nasa mata. Kani. Uy, gitang. Uy, tang ay day. Uy. Laka, grabe. Tara si Palpak. Tara po diyang asawa nga gwapa. Agoy, ring announcer. Mani Pacquiao. Sige ka na. Kalma, bro. Usam ni. Nahong naman na. Iwan na nalabot na nas papangig. Usam na. Nag-abot man ng simo din nyo. Susayaw taon. Sus, adra. Ayaw pa na pong sa babaw. Kinanotbras man na taon na siya. Kinanotbras na. So simple. Di Palpak. Sus, taraw tali. Di matagat lahat. Abi arista sa pikas be. Kani tanaw tani be. Tanaw. Ay sus, ang mata. Napisok na mata. Agoy, sus, ang mata. Nanas mata. Sus, yun. Kini. Asan naman ni? Uy, sus, napisok pong mata. Agoy. Kani. Patay. Anduhan na nabilin. Wala na si Boy Palpak, natagak na. Wait, challenge man to eh. Okay na bebe. Lagi birada. Sige. Ikado, paning kamot to. Mura ayaw, pagawas ang dila do. Sama ka do. Sus. Dara, grabe eh. Kani. Do, kumbati mayo do. Kumbati. Sus. Patay. Supportive ang kiniskando sing asawa grabe. Okay. Sige, Napoleon. Kana do. Mura man naging pinaakay na do. Noong saan na do, mahurot na nga bil. Ayaw pataka o kit-kit ba diha. Agoy. Sus, dagang kinatanaw. Kani. Padong yun sa tay. Padong lagi sa tay. Yun makono. So, grabe yun. Papiit mayo. Kani lagi. Tay yun ni Padong. Kay duha nagbog. Yun tagakay. Bisig mga igo ng papangig mata o guban pa. Agoy. Sus, kani. Piradahi. Do, sami do. Gini hunong-hunong do. Kana. Do, matid. Sus, unsam na nyo na. Muram naghapit ng nigiliog. Unsam ni tawang asawang Kando. Kini. Diara. So, pisok na mata. Pero ang ngabilog si Mod nagsikit na ni. Agoy. Ingon, nos to nos. Agoy. Kani. Tira. Be, kami. Kani. Unsam ni? Gibaba. Unsam ni? Sige sayawi mayo do. Kana do.